usa, duha, tulo, upat, lima. Kani nga tabang te, ako na nang intrigo da ninyo. Maayong adlaw mga ka-team Tinabangay. Karong adlaw atong gitabangan ang bata nga usa ka PWD nga dili intawon makatindog. Kaning bataa wala nay amahan o gibilin lang gid intawon sa iya ang mga ayaan. Kay ang iya ang inahan anirbaho usab para naa sila'y makaon og saysay pa sa nagbantay. Gusto ra gyud kaayo unta mo kaon ang bata, ilabi na mo inom og gatas, pero dili nila mahatag kana tungod kay wala pod intawon sila'y ikapalit. O karon ato ana siyang gipamalitan og daghan kaayong mga gatas kay maogyod ang iya ang gikinahanglan kada adlaw kay para mobalik kabaskog ang iya ang lawas. Og aside sa mga gatas nga ato ang gipamalit, ato usab siyang gipamalitan og mga biskwit para anytime naa siya makaon sa iya ang panimalay. Og ato usab siyang gipalitan og mga wipes para naa siya ilimpyo sa iya ang lawas para danag siya perminti lang tawon. Og ato usab siyang gipamalitan og mga alkohol para dugang panglimpyo sa iya ang lawas. Syempre, ato usab siyang gipamalitan og mga chocolate kay kung ganahan siya mukaon, ganahan sa mga snack, makakaon ra gid intawon siya. Og aside sa mga chocolate, ato usab siyang gipamalitan og mga groceries og sa tanang gikinahanglan niya sa iya ang panimalay og para sa iya ang kaugalingon. Og pinaka-importante sa nga tanan, ato agid siyang ipamalitan og mga diaper para naa siya gamiton inig katulog niya. Og wala usab nato kalimti ang iya ang mga sabon para naa siya magamit inig pangaligo niya. Og wala usab nato kalimti ang mga shampoo, sabon, paggamit sa iya ang panglaba og sa tanang gamit nga hygiene para sa iya ang lawas, sa tanan niyang gikinahanglan alang sa iya ang personal needs. Og una sa tanan, dako gay kinakong pagpasalamat sa ato ang labang makagagahom nga gigiyahan ta kanunay sa ato ang pagtabang og sa ako ang pagblog. Og ilabi na sa tawo nga mi-sponsor ani ako ang pagtabang karon nga dili siya gusto magpa-mention. Ma'am, nakabalo na ka kung kinsa ka. Salamat kaayo sa imo ang kamaayo og walay katapusan ang ako ang pagpasalamat nimo. Kana tungod kani ako ang pagtabang karon, dili gid kini magmalampuson kung dili pinaagi nimo. Ma'am, ang Ginoo na gyud magsukli para sa imo ang kamaayo. God bless diha nimo uban sa imo ang pamilya. Sa imong gugma, unsa man kalayo ang langit. Mga ka-team Tinabangay, mamalihog ko ninyo share ani nga video. Ang inyo ang pag-share dako na kaayo og ikatabang. Thank you and God bless mga ka-team Tinabangay.